Laing pahimangno sa mga eksperto nga dili baliwalaon ang mental health ug magpatabang gayud kung adunay gibati nga grabing kabugat nga suliran. Nasayod ba kamo mga kapuso nga sa mga eskwelahan adunay mga lakang nga gihimo aron matutukan usab kini para sa mga estudyante. Si Nico Sireno sa detalye. Sa hagdanan sa DepEd Mandaue City Division, makadapit sa pagtagad sa mga mangagi kining pink nga kahon. Kini ang ilang mental health box. Giawhag ang mga teachers ug empleyado sa division office kung duna sila mga problema, mamahimo silang musuwat aron matabangan. May mga in charge nga may mubasa sa sulod sa kahon. Matod sa Division Health Office, kinisab ang giimplementar sa pampublikong eskwelahan. May mga mental health boxes sa elementarya gikan grade 4, 5 ug 6 ug sa high school. Kung dunay isumbong kanila, muagi kini og intervention. Kung dili na siya ma-resolve after the conference with the child, kung involved ang parents with the parents, kung di na ma-resolve in school, we will go to the next level, which is the district heads. Kinsa man na si district heads, ang district heads mao na sila registered guidance counselors. So, Pasabot ni Gonzales, kung di pagyud masulbad ning maong level, mudangop na sila sa mental health board sa syudad alang sa referral sa psychologist ug psychiatrist. Sa pagsuroy namo sa pipila ka mga eskwelahan, mabantayan nga gawas sa naandang mga bulletin boards, may mga karatula usab nga nagdiscuss kabahin sa mental health. Sama sa Mandaue Central School nga nagdiscuss sa klase-klaseng emosyon. Sa Don Gerardo Uwano High School sa Upaw, anaa sa strategic area ang tarpaulin nga nagtambag sa mga estudyante unsay buhaton kung may mga problema nga masinati. na ninguha gyud mi ma-address. That's why naami tambagi ko online. Ang atong tambagi ko online is an kanang helpline na nato nga open 24/7. Usahay makadawat kog tawag kanang kadlawon, may mga text ana pwede ra sila ana makontak namo. That is a helpline. So kuan ra na dili face to face ang mahitabo. Pero when there is a need nga face to face kung okay ang bata nga mo face to face, mas maayo. Bisan sa kolehiyo sama sa Mandaue City College, gisiguro nilang maatiman dili lang ang physical needs sa mga estudyante apan ang mental health concerns. Sa general orientation pagbukas sa bag-o nga school year, usa sa namong ang school nurse mipahibaw sa ilang mga serbisyo. Usa niini paghatag og mental health consultation sa mga estudyante. Nga gidasig nila dili magduha-duha og duol. In my assessment, kung need siya i-refer sa counselor, sa guidance counselor for mental assessment, inama mi form ana sir na filapan. Ang magsapo na ang kuha nila, mo check gid nila thoroughly. So referral amo ang mental program here, and then we also invite magsapo for mental health talk. Gipasabot sa mga health officials ang ayang hatagag importansya ang mental health tungod kay makaapekto sa kinatibuk-ang aspeto sa kinabuhi. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.